Publiko nakiglambigit sa pagpanday sa mga ordinansa pinaagi sa pagtambong sa mga miaging public hearings. Unsang mga gituki, ania ang report. Upat ka public hearings ang gipahigayon ni adtong Pebrero 11 o 12 diin gihisgutan ang mga draft ordinances nga may dakong epekto sa kalikupan, kultura, turismo o kaayuhan sa komunidad. Kini usa ka oportunidad para sa katawhan nga madungog ang ilang tingog ug mapadayag ang ilang opinyon, suhestyon ug pangutana sa mga balaod nga gipanday alang sa kaayuhan sa tanang danawanon. Gituki ang Draft Ordinance No. 073-2025, Proteksyon o Konserbasyon sa Cultural Properties, Historical Markers, Monuments ug Shrines sa Danao City. Ug ang Draft Ordinance No. 065-2025 o Business Permit ug Licensing alang sa Tourism-Related Enterprises. Apil sab ang Draft Ordinance No. 021-2025 o ang pag-repeal sa Total Ordinance No. 15-91 ug pagpatuman sa Anti-Vandalism Policy ug ang Draft Ordinance No. 031-2025 para sa care and love for all trees and forests sa Danao City. Gipasiugda sa sangguniang panlungsod nga importante ang partisipasyon sa komunidad kay ang balaod mas lig-on ug epektibo kung kabahin ang katawhan sa proseso. Hindi tayo may concern na ato mga kamatanunan.